matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Igala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Biyernes, pitsa 11 ni buwan sa Hulyo ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas kini ang inyong ka-SR Kabisaya Nonay B. Ang muatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa ulang tudling sa ato mga balita, kaso batok sa mga suspek sa brutal nga pagpatay sa batang babae sa Buruon, napasaka na. Mayor Siao nihatag og reward sa testigo sa krimen sa Barangay Buruon. Palasyo gikaingong angay magpahigayon og lalom nga investigasyon kalabot sa missing nga sa Bungiro. Mga kaso nga posible ipasaka batok sa mga suspek sa pagkawala sa mga sabongero giandam na. NCRPO gisiguro ang pagpatuman sa maximum tolerance sa suna karong tuiga. Sa gawa sa nasod, Microsoft nagdesisyon nga magsirado sa Pakistan human ang 25 ka serbisyo. Sa balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka simbahan sa Amerika gitinguha nga maghimo og deaf lead worship service. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, ana sa City Prosecutor's Office ang kaso nga gipasaka batok sa suspek sa brutal nga pagpatay sa usa ka 8 anyos nga batang babae nga si Crystal Jane Arcasa sa Barangay Buruon. Nadakpan ang laing na ilang duha ka suspek o padayon nga gipangita ang laing pang suspek sa krimen. Sumala pa ni Police Captain Regan Adap sa Police Station 2 nga managbarkada ang mga suspek nga naila nga mga person who use drugs o nagagamit o ginadaling droga. Miday kusab si Mayor Frederick Siao sa kaisog sa witness diin nakatabang kini aron mapadali ang pag-ila sa mga suspek sa krimen alang sa paspas nga pag-angkon sa hustisya sa pamilya sa biktima. Personal nga gitunol ni Mayor Frederick Siao ang reward money nga nagkantidad og usa ka 2,000 pesos ngadto sa ginikanan sa witness sa brutal nga pagpatay sa 8 anyos nga batang babae sa Barangay Buruon sa miaging bulan. Laing usa ka 2,000 pesos usab ang ihatag ni Mayor Siao nga ideposito sa trust fund ubos sa ngalan sa mismong witness diin makuha lamang niya kini kung mag-edad na siya og 18 anyos kini aron makatabang sa iyang pag-eskwela sa kolehiyo. Mainumduman nga napadangat sa programa ni Senador Raffy Tulfo nga Raffy Tulfo in Action ang panghitabo diin misaad usab ang senador og usa ka 2,000 pesos nga gante. Nagtuo ang Malacañang nga adunay panginahanglan nga mas lalom og mas halapad pang investigasyon kalabot sa kaso sa mga nangawalang sa Bungiro. Kini human migawas sa intelligence report nga posibleng may kalambigitan, sumala pa ang pipila ka personalidad nga nalambigit sa war on drugs sa nakalabayng administrasyon ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Sumala pa kang Palace Press Officer o Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro nga
suportado ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pagpalapad sa investigasyon aron matumbok ang kinatibuk-ang insidente. Gipatina usab ni Castro nga wala sila'y deklarasyon nga guilty na sa naasoy panghitabo apan tibuok sumala pa niya ang barugana ni Presidente Marcos nga mahatagan og hustisya ang mga biktima. Giandam na sa Department of Justice ang pipila ka mga kaso nga mahimong ipasaka batok sa mga suspek nga mapamatud ang nalambigit sa pagkawala sa biktimang sabungiro. Sumala pa mismo kang Justice Secretary Crispin Remulla, kini karon ang isa sa mga gihatagan o pagtagad sa abogado sa ahensya mahitungod sa kaso. Makuti sumala pang ginatun-an sa Department of Justice ang mga kasong ipasaka mahitungod sa isyu sa missing nga sabungiro. Sumala pa niya gawas sa murder case, posible usab nga adunay ubang pangkasong ipasaka sama na lamang sa kidnapping nga nahiuyon sa international humanitarian law ang ilang ikonsiderar. Samtang kalabot usab sa pagpangita sa ahensya sa patayng lawas sa mga nangwala nga sabungiro, gibulgar ni Justice Secretary Remulla nga ang tag-iya sa fish pan sa Taal Lake nga ground zero sa diving operation ang ilaha usab nga giimbestigahan. Dugang paniyay nalambigit usab kini sa krimen o disposition sa pagpatay sa mga biktima nga maoy gituhuang gilubong sa naasong lokasyon. Dili sumala pa maisip sa kalihim kung giunsa ang paghimo sa eksekusyon sa mga biktima, hinungdan nga ang uban kanila ang gilubong. Sumala pa nga buhi pa. Sa kasamtangan, katambayayong sa Department of Justice ang lain-laing ahensya sa gobyerno aron magpahigayon ang opisyal nga pagsuhid sa naasoy nga bahin sa lake. Ilaha usab nga gipangayuan og tabang ang nasod sa Japan aron na magpahulam kini sa ilahang dugang kagamitan alang sa planong pinakaunang exploratory dive sa Taal Lake. Gisiguro sa National Capital Region Police Office NCRPO ang pagpatuman sa maximum tolerance sa ipahigayon nga ikaapat nga State of the Nation Address SUNA ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Hulyo 28. Dinhi siguraduhon nilang mapatuman ang maximum tolerance aron masiguro ang malinawng panagtapok sa mga magprotesta sa mismong adlaw sa SUNA. Kapin sa 5,000 ka mga civil management disturbance sa personnel og dugang nga 681 ka mga standby personnel ang i-deploy alang sa crowd control measures. Sumala pa kang NCRPO spokesperson Police Major Hazel Asilo, nakaandam na usab ang anaa sa dulan 15,000 ka mga sakop sa kapulisan sa rehiyon nga i-deploy aron siguroon nga hapsay ang pagpahigayon sa mismong SUNA sa Batasan Complex sa mga ruta usab nga agian sa mga VIP sa mga lugar nga gitudlo alang sa mga magprotesta. Media zones o medical evacuation points. Ang ubang mga pulis usab ang ipahimutang sa border control points, checkpoints, landing zones o advance command post. O karon sa balita sa gawas sa nasod, gipaundang na sa kompanya nga Microsoft ang ilahang business operation sa nasod sa Pakistan human ang 25 ka tuig nga serbisyo sa nasod. Sumala pa sa Microsoft nga magserbisyo paghapon ang kompanya pinagi sa mga negosyo o reseller nga kaalyado sa Microsoft company. Dugang pa nila nga ang naasoy business model ilahang pagabuhaton sa Pakistan o sa ubang mga kanasuran. Ang naasoy nga desisyon gihimo sa Microsoft aron nga usbon ang ilahang business transaction model o palambuon ang ilahang relasyon ngadto sa ilang mga customer. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon o sa kasimbahan sa Amerika ang gaplano nga maghimo og worship service nga panguluhan sa mga miyembro o kabahin sa deaf ministry. Sumala pa sa nasong simbahan nga
ang pag-abot sa mga deaf individuals makatabang aron nga matabangan sila sa ilahang espirituhanong bahin. Sumala pa sa senior pastor sa naasoing simbahan nga gibuhat kini niya tungod kay anak siya sa usa ka ginikanan nga gipanganak nga deaf. Gikataho usa ka pagtuon nga 2% sa tibuok katawhan sa deaf community ang natahong nakaila kang Ginoong Hesus Kristo isip manluluwas. O karon sa kahimtang sa pagbanabara sa dagan sa panahon, padayon makaapektar sa nasod nga Pilipinon ang hanging habagat, ang Western Visayas, Negros Island Region, Palawan, Occidental Mindoro, Metro Manila, Mindoro, kon Mindanao, ubang bahin sa Visayas, Batanes, Babuyan Islands, Zambales, Bataan, Cavite, Batangas, ubang bahin sa Luzon, ang makasinati gyapon sa karong adlaw og manag-umon nga kalangitan, inubanan sa patak-patak nga mga pagulan, labi na sa panahon sa kapunon og sa sayong takdas kagabion kini epekto sa hanging habagat. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan, ang kabugnaon ana sa 25 ug ang kainiton musangko sa 31 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:34 ug mosahop unya sa alas 6:30 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tiksuwat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balitang lokal Coney Island. Sa ato station manager Pastor Ruben Solapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Donibi. Magpasalamat ug mingon. Maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.